Usa ka malipayong adlaw kanatong tanan, lain na usab nga ahensya sa gobyerno ang atong makauban sa atong weekly Agiyo PIE 7 forum nga dinhi karon nanukad sa atong buhatan sa PIE 7 Regional Office dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Makauban nato ang mga officials from the Home Development Mutual Fund. Inila jud kay ni sila nga Pag-ibig Fund. Atong pagahisgutan ang mga benefits ug mga programs nga ilang ihatag sa atong mga members no sa Pag-ibig. And I think this is also one of the directives of President Duterte no nga muhatag og access no sa atong mga Filipino workers para sa social benefits. So manghinaot mi nga inyo ming ubanan sa usa ka oras nato nga Kukabildo. This program is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. So we are live on DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on MyTV Channel 30. That's every Monday to Saturday at 3 to 4 p.m. and on Sunday at 4 to 5 p.m. So I'm Hazel Gloria of PIA and with me is Miss Amor Saludar who will introduce our panelists. So More, maing adlaw ni mo diha. Kini nun si Amor, puno jud nun kani siya sa pag-ibig, no? More. Maayong adlaw, Ma'am Hayes. Maayong adlaw usab sa atong mga viewers and listeners sa atong weekly Agiyo PIA 7 forum. Sa gikaingon na ni Ma'am Hazel, no, kuyog nato ang atong mga officials from Pag-ibig Fund puno sa gugma. Matud pa ni Ma'am Hazel. We have Miss Jovelita V. Custodio, ang atong Area Head of South Central Visayas Pag-ibig Fund. We also have Miss Portia V. Bacalso, ang atong Branch Head of Cebu Ayala Branch. And Mr. Dale Mark Antonio, ang Corporate Executive Officer 1 of Pag-ibig Fund. Ma'am, sir, mayong adlaw. Okay, More, no? So mayong adlaw ka natong tanan. Ug sa dili pa ta magsugod sa atong diskusyon, pangayuan nato og opening statement, no? Ang atong mga bisita karong adlaw. So of course, no, unahon nato ang kanhi Information Officer sa Pag-ibig nya karon murag dako-dako na gid siya og ranggo sa Pag-ibig Fund, no? So we have Mr. Dale Mark Antonio, ang Corporate Executive Officer 1 of Pag-ibig. Sir Dale, mayong adlaw nimo diha. Mayong adlaw kanimo Hazel. Mayong adlaw sad nimo sa kanang daghan kayong gugma, no? Si Amor. Pero nibalik lang ta diri sa giingon pa ni Hazel kanhi Information Officer sa Pag-ibig Fund, pero naa man ang atong Information Officer gyapon si Trony Van, no? Pipito, tayo representative. Pero nanginaot mi nga daghan mo makatunan karon labi na sa mga programa sa Pag-ibig Fund. Okay, daghan kayong salamat, Sir Dale. O pangayuan usab nato og statement si Miss Portia Bacalso, ang Branch Head Cebu Ayala Branch. Ma'am. Maayong adlaw sa atong mga tigpaminawan o sa atong tigtan-awan sa tibuok Visayas ug Mindanao. Gikalipay kaayo namo nga gitagaan mi og higayon nga mo guest karon dinhi sa inyohang programa. Hinaot mi nga daghan pud mi og ma-share ninyo about sa ato ang mga programa sa Pag-ibig Fund. Okay, thank you, Ma'am Pors. And of course, no, ang atong Area Head South Central Visayas, si Miss Jovelita Custodio, si Ma'am Dayday. Ma'am. So, even if karong adlaw ang niya karon taga Cebu Ayala, unya ako sa South Central Visayas, and Dale actually is covering Vismin. CEO nato siya sa Vismin, no? Kuan kanang ang among mga programa pareho ra na bisag asa sa nationwide sa Pag-ibig. So kung unsa man ang inyong makatunan dinhi karon, pareho ra pud na sa uban nga mga lugar nationwide or worldwide kung Pag-ibig program sa atong istoryahan. Hinaot unta nga daghan mo makatawnan today, and thank you for inviting us. Okay, thank you so much, Ma'am Day. Ug sa akong
isgutan ka ganina no nga ubay-ubay gyud ang atong maistoryahan no kay daghan kay sila mga programa nga gidala karong adlaw. So so unsa man atong unahon karon? Siguro regarding kani sa dagdag ipon raffle promo. So kinsa man ang moistorya kabahin niini? May adlaw sa day sa ato ang mga suki nga mga media no ay mga suki man din ako una sa information officer pa ko no. Pero bahin sa dagdag ipon raffle promo, this is already the third part no or part 3 na ni siya kay part na niyagi na ang part 2 so niyaging dito gani nagipahigayon ang ato ang grand raffle draw sa katupag May 1 no. Diri sa Cebu to gi-celebrar ang katong Labor Day. So dito sa ato gipahigayon ang ato ang pag raffle or pagbunot-bunot kung kinsa toy dumadaog atong 1 ka milyon nga pesos. Gani ang akining amo ang raffle promo nga dagdag ipon raffle promo sa pangalan na landaan tinagalog man na. Kung ato ning hubaron sa Binisaya dagdugang sa imong kontribusyon or sa imong savings no sa pagpundo dito sa Pag-ibig Fund nga dili mo sobra ₱100 pesos. So pila man ang requirement or pilay rekisito nga kinahanglanon para lang mo qualify. Kinahanglanon nga nako-contribute ka og 600 or sa man na pag Binisaya ha pero 600 pesos ang ato ang 600 pesos ang kinahanglanon nga contribution or savings sa usa ka tawo, savings rate na siya. Ang imong itigom no, ang imong ipundo dito 600 pesos. Salamat kay Amor no. Sa day ka no, Amor no. May sa day ka ludabi sa tingali ka no. Sa usahay ko no. So 600 pesos ang kinahanglanon para lang mo qualify ang usa ka membro para mo appeal ni ining atong dagdag ipon raffle promo. So 600 pesos pero kana siya including na sa tukbang or counterpart gikan sa kumpanya or employer. So meaning ang pasabot niya na ang tanan natong membro ipasaka lang nimo imong contribution or imong savings rate to 500 pesos a month. 500 pesos ra ang ipededuct sa imuha kung empleyado ka. Pero kung kung self-employed ka, meaning nagnegosyo ka, pwede ra ka mo go over anang 600 pesos. Pero mo qualify ta og raffle entries kana ra yung 600 or multiples of 600 pesos. So kung naa kay 1,200, naa kay duha ka raffle entry or tulo tanan kung magparehistro sad ka. Kay kailangan naman ni parehistro, registration process. So kailangan ta magparehistro para mo qualify. Requirement mo guna sa balaod Hazel na kung naatay mga raffle promo sa DTI man siguro na nga naatay mga raffle promo gani dili automatic. I mean kung magpadidak lang ka automatic og 600 pesos a month sayon ra man kayo. Pero kailangan na ay registration process para madeterminado nga ikaw gyud na ang naghulog ni anang 600 pesos. So meaning bisag bag-o pa ka nga member sa Pag-ibig basta na mo contribute na kag 600 pesos maka-avail na kaani nga program. Yes, basta maparehistro lang. Parehistro niya mo bayad og 600 o niya automatic na i-email sa imuha. Ang importante diha nga mga duha ka impormasyon nga kinahanglanon is ang imong email address nga aktibo na nga email address o cellphone number. Ay kabalo beta nga ang mga Pinoy hilig kay daghang kay mga prepaid numbers no. O na nga tag-usa sa taga-usa ka telecom no. So mo na nga ang to lang pinaka-aktibo niya nga gigamit. Mas importante. So since part 3 naman siya sir no nga ani siya nga program, daghan na ba ang naka-avail gyud ani niya? Oh, daghan na gyud kayo. Bisag diri gani sa Bismin wide lang ubay-ubay na gyud ang nakakuha na ni pero wala lang ko'y kahatag ninyo nga datos karon kay ang report mong gud gi-verify pa mo ko pila gyud ko buok ang naka-appeal atong part 2. Ang karon ang among gi-monitor mong karon ang importante kayo ang part 3 na sad kay nagsugod ni July man. So sa sunod na sad ning Mayo 1 ipahigayon ang ato ang pag bunot-bunot na sad kung kisay dumadaog. Mao ra gyapon
kasi ganahan tong sunod nga magmilyonaryo, apil ni no, ipa-contribute gyud og 600 pesos. So unsa man ang mga prices ani katong 1 million nga kuan og katong housing? Wala tay house and lot ani no. Ano rang 1 million? Ang katong house and lot nga nadunggan ninyo nga gibunot-bunot atong pag Mayo 1, special to siya kay para lang sa Labor Day ito siya. Pero ang atong mga premium ani gikan sa cellphone nga Samsung Galaxy J7 Plus o iPhone X or 10, no? Then major prices is 100,000 pesos cash, 250,000 cash, 500,000 cash o 1 million pesos. Akong usbon day 500,000, half million lang kay para dako paminawon, no? Gamayan ra man kuno sila ng 500,000, so half million. Mas dako man kuno paminawon ng half million. So natay tulo ka draws na karon. Ikumparar nimo sa part 2, monthly natoy monthly draw sa part 2 ug sa part 1. Karon wala nay monthly draw, kundi tulo na lang ka draw na first quarter draw na ikaduha o grand raffle draw. So ang first quarter draw is ipahigayon karong Oktubre 26. Nya ang second quarter draw sa January 25 sa sunod tuig o ang grand raffle draw of course sa Mayo 1 na sad nga selebrasyon. Pero wa ta kabalo kung asa ang lugar karon nga kay ang ato mang halangdong presidente may mo determinado kung asa siya ganahan mo celebrar sa Labor Day. So fortunately Cebu man to last this year. So sunod tuig wa ta kabaw kang asa. Basig Manila na sa tingali, no? Kay manaman sa Mindanao. Sir Dale, ato lang sigurong klaruhon, sir, no? Kay basin ang atong mga listeners and viewers ba magtuo nga ang 1 million ihatag in cash. Dili ni siya, sir, no? Puno ni sila, ibutang ni sa ilang contribution or inaana ba, sir? Nindot na nga pangutana, ihatag na siya pero dili dayon kay himuon pa man nag-check. So ang check ang ato ag yung CEO or ato ang mga dagkong opisyales sa Pag-ibig Fund may mo tunol anang 1 million. Ceremonial na sa May 1 ang 1 million pero dili na siya ibutang sa iyang savings. Cash dili na siya cash man ginagapon ang check. Sir Dale, ang budget ani asa siya ginakuha sa contribution sa mga tao or naagay sa from Pag-ibig yun siya nga Sa Pag-ibig yun na ako lang ipahibalo sa tanan nga ang inyong contribution, whatever nga contribution sa atong mga membro, kung nagpadako mo sa inyong contribution nihatag mo tag 50,000 ang adlaw, basig mao na inyong contribution, mao na i-encourage na mo nga padak-ay gana inyong contribution, pero whatever your contribution is di na siya hilabtan. Ang income deriving from the operations of Pag-ibig mora nay gamiton sa Pag-ibig aning mga kuan, mga premyo ani. Og sa pag adlaw-adlaw nga gasto sa Pag-ibig Fund gikan na siya siyang kagalingong income. So walay makuha sa inyong savings kay sa balaod sa Pag-ibig Fund giprotektahan na ang inyong pondo. Okay, more no. So daghan pa man gyud unta tag pangutana pero balikan na nato si Sir Dale karong taud-taod kay daghan pa jud kay silang mga programs no nga i-share ka nato. So kaning may panalo sa loan mo raffle promo, kinsa may maka-avail ani nga program, ma'am? O unsa ni siya, yearly ba ni siya o unsay mga requirements regarding ani? Atong may panalo sa loan mo raffle promo, this is already the second year, no? Last year do natay raffle promo ani pero murag wala pa kaayo to siya pahibalo jud nato. So karon panahon nagyud nga amo ni siyang ipasangyaw gyud sa tibuok Visayas ug Mindanao nga kung mag-loan ka do na kay chance nga maka daog sa ato ang raffle promo. Okay, ang objective ani Miss para ma-increase ang awareness or mahibalo, binisaya pa, ang ato ang mga Pag-ibig Fund members nga do natay multi-purpose loan. Unya, kung mo avail na niini, maka
daog sila og premyo. Unya na nako isulti ang premyo ha. So ang qualified ani open ni siya to all Pag-ibig Fund members with approved loan for the period January to November of 2018. Approved multipurpose loan for the period January to November of 2018. So, file ka og application January 2. So, mo-qualify ka ani until November 31 of 2018. Unya kay di ba pwede man taan na mo reloan after 6 months. So, unsa to? Pwede po siya. Maka-avail gyapon siya. Okay. Pero kinahanglan pod updated siya sa iyahang members savings or sa iyahang binuwan nga contributions o sa iyahang monthly payment sa iyahang multipurpose loan para mo qualify siya sa raffle. So, ang atoa aning premyo, ang first prize is 50,000, ang second prize is 20,000, ang third prize is 10,000. Kunya doon na tayo mga consolation prizes nga depende na sa area kay per area man ang ihatag ana nga budget. So, we are encouraging all Pag-ibig Fund members, avail na mo og loan kay makaloan pa ka, makadaog pa ka. 'Di ba? Encourage gid siya Ma'am Pors no nga mag-loan ang mga members no sa Pag-ibig. Ako wala ra murag feeling gikatawan ko ni Benny kay murag wala pa jud ko naka-loan. Dako na kog ma-loan. Sige, so hangtod kanus ani siya Ma'am Pors nga For this year, ang ato ang entries kutob November 30. Kay bulahon siya December during sa amo ang fund coordinators nga conference. Unya, in addition, ang kaning sa consolation prize kay per area man siya. Okay. Ang ato ang consolation prize nga per area hasta pod ang ato ang first prize, second prize o third prize. So sa amo ang area sa South Central doon nami first, second, third o consolation. Sa North area pod doon na sila 50, 20, 10 o consolation per area. Oh, so ang iyang chances ba sa kuan murag dako gyud siya og chance nga makadaog niya, daghan ang makadaog. Like last year ang amo ang kanang sa per area ang amo ang mga consolation prizes ubay-ubay jud kay gi amo man gi tag 3,000 man per kuan per consolation prize nya nalipay gyud ang mga nakadaog. Unya nangampanya na sad sila. Sabutan pa na namo with our area head. Pila man kabuk ang inyong kuhaon nga makadaog sa consolation prizes, ma'am? Last year, kuanto murag depende sa budget namo kay ang budget amo ang gi bahin-bahin nga moto ni gawa siya nga tag 3,000 per prize sa consolation. So ubay-ubay gyud silang nakadaog. So example, ako lang sumpayan. Example, kung 100,000 ang budget, i-divide mo by 2,000, pila ka book na nga tao ang makadaog ana? 50. 50 ka buok ang i-draw. Ingana na siya. Then, ako sang isumpayan sad nga under sa Visayas and Mindanao kay malagi ako na lang ni sigurong konon nga Visayas and Mindanao man ang area namo. So sa South Central Visayas na nagrepresent si Ma'am Dayday. So there are 7 areas, so 7 ka areas na including Mindanao, no? So tanang areas na sila kagulingon nilang 50,000, 30,000 o 10,000. Then consolation prizes. So ingana na siya mas nya kuan karon manggod you can file anywhere naman karon ang imong loan. So bisa pag
na membro ka diri and then nakahigayon ka nakadto kag Mindanao, pwede ka mo file dito. So mo qualify gyapon ka. Asa ka mo file. Bisag mo madto pa kag Luzon ay naaman sad sila dito sad. Kung asa ka nga area nag-file, sir, adto pud ka dito. O kung asa ka nga area nag-file sa imong loan, adto pud ka mo file sa imong bisan asa okay. Bisan asa ka mo file sa imong loan pero ang imong entry adto nimo i-file sa area nga nabilong ka. Okay. Okay, no? Karon usab pag-isgutan usab nato ang kaning Pag-ibig City Prepaid Card Zero Out Raffle. So kinsa ang mo explain kabahin niini si Ma'am Dayday? O atong mahinumduman usa sa mga gigamit nato as a disbursement sa atong multipurpose loan kaniadto ang atong gitawag og City Prepaid Card kanang Citibank Prepaid Card, no? Unya atong panahon na do natay memorandum of agreement with Citibank nga muhatag sila og katong cards as disbursement para disbursement sa atong multipurpose loan. Ang nahitabo, ang Citibank ilahang gibaligya ang ilahang card nga mga projects sa lain nga murag financing agency or lain nga kumpanya. So ila karon nga i-terminate ang atong agreement with Citibank sa Pag-ibig o sa Citibank. So katong tanan natong mga membro nga ato ang na-issuehan og Citibank prepaid card para sa disbursement silang MPL, kinahanglan nga atong i-zero out ang katong balance sa ato ang loan proceeds before. Okay, basin unya og naatay mga membro din o dili basin na makita jud sa ilahang database nga na jud tay mga membro nga hangtod karon ni stop ta actually og issuance mga early this year, no? In fact last year mo ra gihinay-hinayan na nato og ilis og Land Bank and DBP cash cards. So nakita sa ilahang database nga daghan gihapon tag mga membro nga ang loan proceeds nila wala pa nila ma-zero out. By October of karon nga tuig kinahanglan nga zero out na siya tanan. To encourage all members nga Citibank prepaid card holders, atong naghatag sila, nag-offer sila og raffle. 1 million, another 1 million po ni para lang imong i-zero out ang imuhang balance dito sa imuhang Citibank prepaid cash card. Mahay bitaw ko nga nung wa ko ni kuha ni bilin ng tatong 20 naunta ko'y 1 million nga chance, no? Naunta tay chance. Okay. The promo period is from July 1, 2018 to September 30. Kinahanglan i-zero out niya ang ihang balanse, either iyahang withdrawon sa iyahang ATM or iyang ipalit. Kuan po siya, pwede man po siya og debit card sa Visa card. So katong tanan nga ma-zero out within that period, tagaan nila og raffle entry para makadaog ni siya og 1 million pesos sa grand draw. Ang katong uban nga katong murag zero out, depende, no? Kinahanglan magdali pero murag medyo awahi-wahi na gamay kay zero out July 1 to July 31, 3 raffle entry ang iyahang makuha. Katong mag zero out August 1 to 31, 2 raffle entries na lang. So ayon yung huwata nga mahumani kay zero out September 1 to 30, 1 raffle entry na lang. Kay gusto jud nila nga paspasan sa mga membro pag zero out jud sa ilahang balanse. Unya zero out before July 1, 2018, 1 raffle entry number 4, the grand draw only. So naa sila grand draw nga buhaton karong October. So para sa atong mga membro, dili lang sila mabalaka kay ini ka zero out sa ilahang Citibank nga cash cards. Anytime mo avail sila sa ato ang multipurpose loan, inig adto nila sa any of our branches, mangayo naman sila, magpa-issue man sila bako. Mangayo man sila, pili sila either Land Bank nga cash card or DBP nga cash cards. Mao na ato ang mode of disbursement karong panahon na for multipurpose loans, STL, including calamity loans. Surrender Ma'am Day katong ilahang Citibank card
para mailisan sila sa either Land Bank or DBP. Kay mao ta na akong pangutana ganina nga why not Land Bank nganong Citibank man ta nagkontrata regarding ani niya. Actually, kuan, appeal pod ang Land Bank sa una pod. Land Bank to og Citibank mo pili ta. So, kuan man gud na siya kanang we have to take the opportunity kung the most number of disbursement facility nga to mahimo. And it was Citibank who gave an offer before. So, mo to siya nga ato pong gitan-aw siguro pod para po tingali nga ma-reach out po nato ang katong labi na katong mga nasa mga medyo taas-taas nya mo nasa private, no? Kay di laban sila ganahan mo atuglan ang uban ra pero daghan ang ganahan pod sukod tagalan bank na to ani. Okay, so aron na ay another na siya option. It was an option actually, so pili ka Land Bank or Citibank. Karon ni sulod ang tong DBP na agyapon tay chance pili gyapon ka Land Bank or DBP. Okay, more no. So nakadungog ko ganina ni Ma'am Dayday nga niya na siya nga importante jud ko nining modified pag-ibig to savings program no. So marganahan gyud siya nga yan ning i-discuss ganina pa gyud no. So Ma'am Day, can you please elaborate regarding on this? Okay. So mao ni sinyas jud ko no kay mao jud ni siya ang ato ang pinakabag-o nga programa for additional savings program para sa ato ang mga membro. So naamantay katong gitawag nato og Fund 1 katong atong regular contributions no nga tag maximum of 100 from the employee, 100 for the employer. That's the maximum. That's the regular pag-ibig membership. Katong ginganlan ni discuss ni Dale kaniha nga dagdag ipon raffle promo para to sa upgraded Fund 1. Katong atong regular contributions i-upgrade nimo imong himuong 500 plus 100 sa employer mo itong mahimong 600. Okay. Doon na po tayo gitawag og MP2, the Modified Pag-ibig Fund 2 Membership Program. This is voluntary. Voluntary ni siya. Para sa katong gusto pa jud nga mo save Pag-ibig Fund. Ang minimum nato nga contribution monthly, this is over and above your Fund 1 contribution is at 500 monthly. So, lahi dyan ni siya nga programa ha. In fact, mo register ka ani, unya hatagan ka og separate account number. Tagaan kag separate account number kay unya og inig-remit sa imong opisina, i-remit sila together with your Fund 1. Ang maadto to siya sa Fund 1 mo padong sa imong ledger. So, kinahanglan niya mo register ka and then imong ibutang nga Fund 2, this is over and above. And then tagaan ka og account number at the time nga mo remit ang imuhang employer kinahanglan nga specify niya nga this is for Fund 2 or MP2. Okay, unsa ni siya karon? Ang atong Fund 2 if padidak nimo regularly sa imong payroll pwede siya monthly. This is a 5-year savings program sa Pag-ibig. 5 years ra ni siya, mo mature ni siya every 5 years. And ang iyahang dividend, ang maayo ani niya is, ang iyahang dividendo is higher by 0.5% sa ato ang regular dividends sa atong Fund 1. Di ba naamantay dividend sa ato ang dividend earnings sa ato ang contributions monthly? So, kato siya og naa kay separate account under MP2 plus 0.5% siya. In fact, last year 2017, ang iyang dividend earnings was 8.11% and that is tax-free. Unya, government guaranteed. Okay. Part sa MP2 program nato is daily lang siya required nga katong on a monthly basis mo padidaka og higher than 500 or higher. Pwede pod siya nga one-time savings. Pananglitan na halinan tag yuta unya wa patay kabutangan sa atong kwarta. Pwede nato siya i-deposito dito sa atong MP2. Mag-save, i-save nato under Fund 2. Panalitan magkadaog tag loto ambot lang mo mag-save pabatano magdi so kung mag-save tingali no. Ayaw lang nang makadaog loto. Any opportunity nga
baka gunita og kwarta nga medyo substantial in amount. Any amount in fact, no? Pwede 1 million, 10 million, wa pa po hinoy nagdeposito so kad og 50 million murag wa pa. Basta kay subject na siya sa amlaha pag deposit ha. So if it is deposited if it is remitted sa pag-ibig nga in check form or manager's check or cashier's check, dili na may mangutana anak kay gikan naman sa bangko, sila na sa bangko ang mangutanag dis agikan yung kwarta. Pero savings siya every 5 years. Okay. Naatay gitawag karon og sa una katong atong impetu sa una nga programa, fixed to siya 5 years. Wala kay any instance where you can pre-terminate your savings, no? Karon doon na natay gitawag og katong bag-o, ang modified fund 2 nato. Pwede siya nga ang imuhang dividend earnings imong i-cash out on an annual basis. So every time nga mo release og dividends, imong kuhaon ang kita, pabili nimo ang principal. Pwede nimo siya withdrawon. At the time nga mo register ka as member, kinahanglan i-indicate nimo nga annual payout ka. Siguro na uban nga o pilay kitaon silang kwarta, mo annual payout sila para napod sila gastuhon sa remaining pila ka days or naman sila kinanglanon. Pwede pod nga compounded ang earnings. Pwede gihapon kay sa compounded, of course, ang imuhang dividends will earn another dividends the following year. So pwede. While before, there was no pretermination nga mga instances, karon gi-consider, no? Gi-consider usahay sa circumstance sa atong mga membro, ganahan unta ta kayo save tag dako nga amount unya na ay mga nahitabo like emergencies, dunay nasakit or dunay namatay sa ato ang kita, ang membro mismo or any sa ihang pamilya or doon na siya yung mga emergencies nga kagamitan sa kwarta, pwede na siya mo pre-terminate sa ato ang impetu for this year. Nagsugod ni siya karon lang murag last month. So i-allow na siya nato karon. Unya ang kuan ni siya pwede ka nga magpadidak ka monthly, kinahanglan nga consistent siya through payroll. Pwede pod nga nakay one time lang nga nakay 100, pa-save ko 100. Pwede po nimo siya dugangan anytime. Dili ka mandatorily nga naghatag laba ko 100 karon bisig kada buwan tagon ko 100 for 5 years daily. Pwede pod nga i-add nimo into one account or panalitan ako'y 1 million ron unya mag-open ko another MP2 nga kuan account lain pod nga 1 million, so pwede pod nga ilain-lain nimo, pwede gihapon. So flexible kayo siya nga program. The best thing is higher ang iyang dividend earnings by 0.5% sa ato ang regular nga dividendo unya nakalock-in siya for 5 years kana kung op ka nga i-lock-in nimo. Mahilabtan lang siya under katong circumstances nga dunay emergencies, dunay mga kinahanglanon. Ipahilayo lang, ikato lang ang mga instances. So, mura ba og we have now an avenue to save nga kanang mura bitaw kanang lahi magud og atong i-deposito siguro sa bangko nga anytime pwede po nato ma-withdraw, no? Nya it's not common or in fact i-challenge na namo nga other financing institutions nga makahatag og like the 2017 nga dividends nga 8.11% tax free, murag dili na siya ingon nga naidaghang financing institutions nga kaya mohatag ana, plus the guarantee of the government nga dili ba ma subject to PDIC o di po siguro manira ni sa pag-ibig kay o ano man $500 billion corporation naman ni siya, so dili po siguro basta-basta nga masira, no? So dunay guarantee nga safe ang ato ang kwarta diri ani nga program, under this program. Kami karon kasi gimi ani og kanang pangampanya sa ato ang mga membro
nga bisag 50,000, 100,000 or magpadidak og dugang dito sa ilahang mga payroll nga every 5 years ra nila makuha. Kay ang atoa bayang fund 1, kuan biya to, ang membership maturity biya ato kay 20 years mo mature. O niya, kuan pod or upon reaching age 60. So, long term siya. Sa MP2 lang, dili lang ta maka-avail sa mga loans. Di ka ka-loan o multipurpose. O, dili siya appeal. Pero, ang imuhang savings is maka-assure ka nga na magong inabuhi na to mga empleyado ka na ay mga loans, siyempre bahala na lang take out take home pay, no? Kaya untang sa ligato. So, at least, natay assurance nga maabot ra gyapon every 5 years natay kuot nga kantidad po sa atong savings. Napatay isa ka programa nga atong pagahisgutan kaning penalty condonation. Sir Dale? Marais na lang siguro na sige, to, sir, no? kay murag gamay na lang atong oras. Oh. Gamay na lang oras day. So i-summarize na lang ni nato nga duha ni siya ka penalty condonation. So pros naman yung numero ay lang i-rumble. Ay lang sa ni ipustay. So 387 and 404, no? Ang kining 387 ang naka-diferensya lang anin duha is kining 387 is katuning mga employers nga wala nag deduct unya wa nag-remit, no? Mga employers nga wa nag-deduct o wa nag-remit. Ang kining 404 is mga employers nga nag-deduct pero wa nag-remit. So ang since different man iyang situation, different sad ang iyahang penalty condonation. So sa katong wala nag-deduct, wa nag-remit, mga employers, full condonation of penalties, meaning wa na siya bayaran of penalties kung iyang bayaran ang total arrearages, including the deprived dividends. Okay, ma-deprive niya ang dividends sa member, kinahanglan apilo na siya pagbayad sa employer. Sa ikaduha, nga nag-deduct pero wa nag-remit, ang there is no full condonation of penalties but 70% kung mubayad siya sa in lump sum sa katong total assess savings sa members o appeal na ang deprived dividends. 70% ra sa penalties, total assess penalties. For example, if 100,000 ang bayaran and then ang computation sa penalties is somewhere around mga 30,000, 70% of 30,000 ra ang so 21,000 na siya. Ang ma-condone kung i-full payment niya. Magkaanam na siya kagamay ang iyahang condonation sa penalties percentage wise kung mag-plan of payment siya. Kaya di niya kaya bayaran in whole ang katon total assess nga arrearages including the penalties as well as the deprived dividends. So muna siya ang penalty condonation para sa mga employers. Ang kinilang 387 by the way will end this August. I don't know if it will extend until September. So, ang 404 is until next year pa. January of 2019. Sige, Ma'am Day. O dogang lang ko gamay no kanang gitawag ni Dale og deprived dividends mao na siya ang supposed to be dividend earnings nga na-earn na unta sa ato ang mga membro if gididakan pa siya on time og nibayad pa po og nihatag po si employer sa iyahang employer contribution unya iyaha pong giremit on time sa pag-ibig. So dinhi giproteksyonan jud nato ang benepisyo sa ato ang mga membro. If the employer failed to deduct sa imuhang contributions and then failed to remit pod at the same time together with the employer's counterpart, kadtong kwarta nga imong na-save na unta unya kada tuig do naman to'y dividend earnings, i-compute gihapon to as part sa ilahang i-remit based aning atong penalty condonation program. So kung dili sila mo remit gihapon despite sa ato ang gi-offer nga condonation, then ato silang iparimit jud gihapon through legal na jud unya with the penalties. So this is chance na sa ato ang mga employers no kay mandatory naman gud ang pag-ibig
appeal na ang mga vendors, appeal na tong mga gagmay nga mga basta dunay mga business permits, part na pod siya sa mga requirements sa pagkuha nimo business permit. So kinahanglan nga atuan na jud nga i-remit, i-deduct, and then remit the pag-ibig contributions. Okay, thank you Ma'am Day, no? So wala naman gyud tay enough time, no? So kulangan gyud ang 1 hour, no, nga discussion para sa mga programa, no, sa Pag-ibig Fund. So karon pangayuan na lang nato og closing statement ang Area Head South Central Visayas, si Miss Javelita Custodio. Ma'am Day. Okay. So magpasalamat ko no sa PIA, Hazel and Amor sa opportunity nga gihatag nga maka-explain net sa ato ang mga membro no. Daghan pa kayo tag mga programa or tan-awon nila sa TV na atay mga mga ads na karon. Hinaoton ta nga mo approach sila in any of our offices no. Doon na tayo opisina sa Toledo, na ata sa Talisay, na ata diri sa Colon, na diri sa Ayala, sa Dumaguete, doon ata sa Mandaue, na ata sa Danao, na ata sa Mactan. Apit tanan nga mga key cities o mga major areas, pwede nationwide nga makita na to ang presence sa Pag-ibig. This is for our members nga para dali siya maduol o dali na to siya sa komportable na to siya nga mapangayuan sa amo ang mga services. Thank you so much for this opportunity and we hope nga magkita-kita ta ugma na pod next week. Okay. Anytime. So, thank you. So mga katuang nagtapos sa atong 1-hour weekly Agiyo PIA 7 Forum. In behalf of Philippine Information Agency, the Association of Government Information Officers, DYMR Cebu Radio Pilipinas, My TV Channel 30, ug sa atong bisita nga ahensya karong adlaw ang Pag-ibig Fund. Daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kanamo ug hangtod sa sunod na usab nga episode sa atong Agiyo PIA 7 Forum. Ayong adlaw.